Yeah, di apoy bat. Eh, bat. Tawa. Lion. Uy, api. Nagala na. Bat ning dako. Ay. Yeah. Makaan eh? Halil. Dini. Ah? Hallelujah. Ah, bilamon. Makaan na? Oh, butangan ni siya asin aya din na siya kun. Ah, randa ko awi. Hamham mo siya kun dili. Oh, hamham di ay pud. Butangan mo asin. Ah, butangan di asin. Na, dali ah. Wala na. Tanawa. Ha? Wala na. Unsa nang wala to? Ambot og naunitan ba niya? Hala, isaya nga daghan ra ba ngay? Dako ni. Dako kay siya. Isa ra na siya ngay. Aw mao ba? Nabukad lang siya. Ni kuyawa mo nang butbuta. Ato di eh. Unod man kay na. Lami ka dyan na. Labi nagtuno ano? Unod bang ko na siya gud? Ay, Bibit! Wow, dako ah! Oh, lami ara mo dyan naman ang bibit. Tambok Ay! kayo, Oh, tambok kay siya na. Tambok kay. Wow. Dako ang butbut oy. Tambok kay siya. Wow. Ha? Bukad oh. Nambok. Ay. Di ba na mamaak? Di na siya. Wow. Wala man na. Ay, kuyawa boy. Mas tira gud ka ngay oy. Ay, dali ara dako man to saang. Unsa man na? Di apod ora kadako nga. Suwaki na man ang bibit. Dili. Sa ni? Oh. Bitaw. Ay mo nagbutbut nga nagpurma? Oh, muna siya sa kanang ga-open pa siya. Ay mao di ay ni. Pasti lang anaran ni mo nga eh. Uy, wala ko alam magdala nga ingala di ay. Wala lang. Kini ngay adubuhon ngay eh. Kani kay murag gahi ang bato niya. Hindi Hininayan bato ang gid siya ni kwan. Buto siya ni kaput oh. kay katong sa Kinasun ngay oh. Nasa Tira imong tiil nga eh. Kuya, wa man kay ngayon aron na ang gitumban. Muet rapod. Kaya siya makuha bi. Ay na lang Nasa pugsa oy. bato ni kwan. Ay pugsa kung di Kani, na kani. makuha. Udi ah. Nasun? Ay umang ne? Dili. Ah, nakakuha din pag ko. Diyan na paibot-bot ah, kay kuan ni manang bibit di ah. Nakapikit din na si ilawom no. Nikop ana manang. Gamay kay ang bato nga gikaputan ba nga. Mo ba? Sa siya makuha. Arang kagahi intawng binirahi. Nangnog. Ha, lawom. Nangnog kay siya. Arang kagahi dining butbut ko ano, maangay di ay May magdag. nagna sa balas. Kaya nagkuha do katon. Bato gani. Una sa bato. Sud kay na sa bato. Wow! Uy, nakuha! Uy, pastira dyan ni manang, manang bibit. Wa tanan. Wala kay. Pero sagdi lang. Gamay kay bang inati ka na. Grabe yung taon ni mong Gamay kay bangag. Nakuha nimo tanan? na, wala ra na, naputol. Eh, na. At least dako nga parte ang nakuha nimo. Oh, Gamay ra ang nabilin. mao. Katuwanan kay aron. Da lagi. Tangtang. Dako, dako man pud. Oh, good. Gamay ra may na ay katong nasa tunga. Okay, ugat na mo Nataw gamay kay ang bangag oh, tanawa oh. O na din na sa buho. Ugat na pud ta ka iyang kuan. Kung Tong na siya sa. Kuyawa boy. Kana na ni unod. Wow. Grabe. Dali aron kakakita ngay oy. Di man nimo Ang kamaster.